unsay kapuslanan kun imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, niduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Limos, limsiw, kaluoy ang buta. Magtutudlo. Kinsa may nakasa nga natawa man siyang buta? Siya ba o ang iyang magirikanan? Ang iyang pagkabuta, dili tungod sa iyang mga sala o mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta, aron ang gahom sa Dios ikapadayan kaniya. Mao ba magtutudlo? Kinahanglang buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako. Limos mo. Iksuon. Limos. Aplihan ko ang imong pananaw. Ako ang kahayag sa kalibutan. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Lent is time of reflection. But for some, reflection is not just about silence. It's about facing the shadows they've run from too long. Agi o pagbalaan ni ining adlaw sa Semana Santa. Among gituyo pagmugna kining laing sugilanon nga gisuwat ni Che Lihaka. Sugilanon nga naguluhan. Ang krus nga akong gipasan. Dili pwede. Kinahanglan ka mukhaon. Beef tapa na lang sa niya nang parehas na lang mi. Dali sir. Anita din niya table kay bakante. Sige. Ay, salamat. Nakalingkod agad taon. Ako din si Maria. Ikaw? Noel. Nakita di ka ganyan nga muragwa kasi mong kaugalingon. Okay ra ka? Ha? Okay mo ka. Sa akong tanaw, no. Murag dili gid ka okay. Pero sige ra. Dili ka kinala mo istorya na ako kung dili ni mo feel mo share sa imong problema. Basta kay anytime, di arag gyud ko, hatagan na lang di ka sa akong number aron anytime kung ganahan kang naikastorya, libre ra ko. Salamat. Oghoy, kung naman gani kay planong magpakamatay, ayaw ba gyud buhata, ha?
Tanang problema na ay kasulbaran. Way problema nga ihatag ang Ginoo kung tan-aw niya dili nato kayang sulbaron. Uy. Magalasot so ng disbuntak hapit. Kinsam ka nang nanuktok. Ay, pasensya na dong ha kung natugaw na ako ang iyong pagkatuog. Koan, remind lang ti ka ba sa imong bayad unya sa abang? Sige nang. Salamat. Ay, tuod di ay dong. As Wednesday man ron, dili ka magpapadlis? Oh. Dili ra nang. Sige. Sige dong, di na lang ti ka samukon. Maura to akong tuyo. Salamat nang. Kada adlaw, naglimpyo ko yung Davida. Tigdag ko ito kandila. Magmahap sa sahog. Tiglabay sa basura. Pero bisan ka sa. Wagid ko musukay og lakang padung sa confessional. Naagin ako din. Pero pila na katuig. Gawa ko makikistorya niya. Jonas! Pasaylo ako! Pasaylo ako! See them, and do not turn your back on your own. Then your light shall break Noel? like the dawn, Oh, and your wound shall Si Maria ko. Nahinumdum ka na ko? glory of the Lord shall be. Naadi ka magtrabaho din sa simbahan? Then you shall call, and the Oh. Lord will answer.
10 years na. Wow! Nindot ako di ay. Actually, padong ko mo simba ron. Ikaw, ni simba na ka? Oh. Uwa pa. Dungan na lang ta. Wa naman kakibuhaton. Wa naman noon. Mas maayo. Dali, dungan ta. Go in peace to love and serve the Lord. Amen. Amen. Abi ni mo, lahi kita kung bation basta gikan ko mo simba. Nindot kayo sa feeling. Kay bisan og nahibaw ko nga naay problema. Pero ma-feel gid nako nga naara ang Ginoo. Ma-feel nako nga dili ko niya pasagdan. Bisagon sa pakabugat ang akong problema. Ikaw, mao ba sa nabation nimo? Ang tinuod. Sod sa napo katuig nga nagtrabaho ko sa simbahan. Karon ba ko nakasimbag balik? Ha? Seryoso? Pero, nga naman. Taas ang istorya. Basin og, gusto kang mo share, ana. Para at least, dili na kayo bugat ang cross nga imong gipasaan sa pila ka tuig pa. Og kung dili ka komportable nga mo share din, he, pwede ta mangitaglaing lugar nga way laing makadungog nato. Maria. Bay Noel, ako na drive. Nakainom ra ba ka? Nakainom na ko. Pero di pa kuhugbog ba eh. Bakit saling sa mong best friend? Salig, oy. Ikaw pa. Pero kung manggod, ano sa man? Kaya magkani mo? Kaya lagi. Noel, pagbantay! Ako may nakaingon kung anong wanang akong best friend. Ako mo hinungdan kung ganun patay na siya. Akong nakusa. Noel. Noel, basin pwede ka nga makatabang sa Good Friday procession. Nagkinahanglan may og tao nga mupasan sa krus karon tuig ka. Ako? Father Ramon? Oo, ikaw. Simple ra na nga tahas.
Pero grabe ka meaningful. Father, dili ko worthy na. Pagkuha lang lain, Father. Diha ka masayo. Lend is not about worthiness. It's about willingness. Father Ramon. Noel? Oh, Jonas? Noel? Jonas? Si Jonas ka nang nabarog tungod sa mga batang na duwa. Ba, Jonas? Noel? Okay na ka? Oh. Maria? Okay na ka? Nakita na ko, best friend, Maria. Nakita na ko siya. Kana tungod kinakonsensya ka, Noel. Abi nimo kunon sa makasulbad, ana. Imong ang kunon ang sa nga imong nabuhat nga to sa Ginoo. Siya ra may makatabang nimo, Noel. Siya ra. Ginoo. Ni ako atubangan si mong altar. Buluhod ko nimo. Bugat na kayo ang krus nga akong kipasan. Pasaylo ang gusto ko na buhat. Ako unta ang agay nga namatay. Ug dili ang akong best friend. Dili si Jonas. Ako siya kimihaan o kipasagdan nga namatay atong adlaw. Nga na-disgrasya mi. Binagan ko. Tugod kay bitalaw ko. Ako unta ang agay nga namatay kung dili siya. Noel, nagluhod ka nining laom sa kagabiyon at tubangan sa altar. Oh, kadiyot. Naghilag ka ba? Father! Father! Ngano, anak ko? Kana, kay ni ani ka man sa confessional. Buot ipasabot na kay gustong i-confess na ako. Bless me, Father, for I have sinned. Sobra na sa nabukat ko eh. Sukad sa akong last confession. Og Take your time, anak. Father,
napatay ko ang akong best friend. Nagkainom ko atong higayon na. Nabangga mi. Nakasurvive ko. Pero siya... pero ang akong best friend... Wow! Ug sa diyang ako siyang nakita nga wa na'y kinabuhi. Dinagan ko. Nagpalayo. Wa ko'y gisultihan bisan usa. Tungod sa kong kagaw. Sodsa na po katuwig. Nagpuyo ko sa mamsa. Every single day. Dugay ka nang nagpasan og bugat nga krus, Noel. Pero gipasan na ni Kristo para nimo. Nagpakamatay siya aron dili ka kinahanglan nga magpuyo sa gapos. Nangayo ka ba og pasaylo? Yes, Father. Then be free. Rise. Rise, Noel, and live again. Noel! Nakaduko na kang maayo! Kaya pa ni mo! Uy, kaso Maria. Kaya ba kayo na ako? Sigurado ka? Ay, gabala ka na ako. Wala di sakit. Kumpara sa sakit nga akong kinadaso sa napo ng katabi. Padayon na to! Jonas. Pasaylo ako. Noel! Nalipay ko para ni mo, Noel. Kay sukad niya na ila-ila di ka. Karon pa ko makakita sa tinuod ibong katawa nga wa na'y kabalaka. Pure katawa na lang yun. Salamat, Maria. Ikaw ang gihimong instrumento sa Ginoo. Aron pasayloon ko nga akong kaugalingon. Sasa nga ko nahimo. Daghang salamat nimo. Ingon man sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ra gyud ay makatabang nako. Nahuman na gyud ang cross nga akong gipasan. For God did not send His Son into the world to condemn the world,
but to save the world through Him. Haom kaayo ang salmo sa misa ganina sa imong sitwasyon nga naagyan, Noel. Og nalipay ko nga nakatabang ko nimo. There are crosses we carry that no one sees. But when we lay them down at the foot of Christ, resurrection begins. Not just in the soul, but in the life we live after. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon nga atong gituyo pagpahaom atol ni ining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, ang krus nga akong gipasan. Kining maong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Jaylee Haka. Recording technician Randy Tayad. Spinner Ariel Mangkaw. Soundman Ricky Pangis Karing. Og sa dili pa kami hingpit manamilit, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Noel, Jeffrey Cabunada. Sa papel ni Maria, Carol Marie Hikain. Sa papel sa landlady, Priscilla Raganas. Sa papel ni Father Ramon, Ray Arellano. Og sa papel ni Jonas, Randy Soson. Og inabagan ni Clint Garing. Og Kevin K. Perez. Hangtod sa sunod hikayon, kini si Jelly Haka magaingon kaninyo. Ang Diyos nagauban kaninyo. DYHP RMN Cebu.